Kumusta man imong gabi karon? Lingaw. Okay lang. Apoy pero wali payon. Okay ra man? Nalingaw ra kagabi? Yes sir, super nalingaw. Kumusta man imong pista karon? Laban, lami ra gid siya nga Lami ra? pagka-fiesta. O ikaw? Vega, bongga. Last night, Super lami kaayo. ikaw? Labay, kanang gitsula ka aglakin, wala ka kayo ba? Laban kaayo. Kabila ka gid. Kalo ka tulungan to. Uy, ikaw. Basa kaayo. Unsay ganahan mo? May hapin o wala? Walay hapin pa na sapnot sa. Nakasuway ba kagyapon nga gipakyas ka sa mga boys? Kasuway na. Unsa may kasagaran nila mga atik words? Kanang dilik ko niya biyaan. O dili ka niya biyaan niya, gibiyaan di ka. Biyaan. Hoy! Ang imong dito sa pagsayaw, wa ka gitabangan dito? Kasi kita bangan nga nanumbag mo ko dito. Wala tayong ito palayo na ako sa mga lalaki kasi kagabi Anon? dilugos unta ko. Paglini na ako panahadlok mas rapist pa ug no pasensya na lang muuli na lang ko. Mao di ang imong bungot na ibalang pikas kilid. Nagikuan man ni palina man ni sala lang naay ka lang kuan ba lalubatan Sa pagkadaghan og mga baby girls diri naa ba kay nasaitan? Awa man. Pero unta. onta Pero ni moves ka wa? awa lang Sa pagkadaghan og mga baby boys diri naa ba kay nasaitan? Wala sir. Ano na oh? Kana lang siya muloyo. Ay lain mga tikin. Di oy nagsige mo tanaw ni mo eh. Nalibat ra na. Kasi kasagaran mga atik sa girls. magdugay daw pero wala day Sakit ba? sakit ka ba ni love ko no niya pero nawala raw siya kalit bakit pinaliwala mo ako Dagan kay chance nga mobalik ka niya. Andam ba sa ning kasing-kasing? andam nagyapon balik Imo ganaon sa man, may hapin o wala? kana kog nay hapin Nga naman. para naipadugan ang tai Nga nang naman yung forma. atay Indot kayo mong kuan. Mas. lagi ko katrip ra ko kayo isip ko lingaw mo to Single or taken? Taken. Taken. Single. Single. Taken! Kumusta man siya? Mayor ba siya mo dala? Gamay. Nga nang nagbuwag man o? Kay ka lagi taglain. Basin dili ka kay ba mo dala? Og relasyon. Relasyon. Isa man nagbuwag ikaw or siya? Unsa man yung mga atik kasagaran sa imong uyab? Kanang ikaw ra jud wala na. Nadaba ka sa iya mga atik words? Wa, di ba ko mutuan? Unsay kasagaran mga atik sa mga baby girls? kanra depende ra niya sa mapasugot ra nimo Unsa may ganahan nimo? Ikaw ang pakaonon or ikaw ang mupakaon niya? Ako mong pakaon niya. Ngano ikaw man ang mupakaon niya? Para kumbati hurot. Ikaw ang mupakaon or ikaw ang mukaon niya? Ako ang mukaon niya unsa? Nga naman. Para hat ugla. Unsay kasagaran mga atik nga storya sa baby boys? Kanang ikaw ra lagi ako Dili na ko mangitag lain kay lahi man ko nila. Unsa pelain? Lahi ko sa uban laki. Nya kung magdugay na mo ana na magawas iyang tinuod batas. Ikaw ang pakaonon or ikaw ang mupakaon nila? pwede both Unsay ganahan nimo? Ikaw ang pakaonon or ikaw ang mupakaon nila? both ay muutog man ang tanan Nagagawa na ba kay hotdog? wa para ba ay na magsira magtutok ang cameraman Ano din diya sa barbecuean? o chorizo may pinawakan di ko makagatdog ay chorizo Labi bang chorizo? depende kung taga-asa kung taga-Esperanza lami Labi ba mga taga-esperanza din? oo lami Sa imong mga uyab kinsa ni first move? Laki. Kumusta man siya? Okay na siya mo dala?
Mudala og unsa man. Relasyon na unsa mong gawi? Okay na mudala. Perfect. Sana all perfect. Yan nakasuway ka gipakaon ka niya og hotdog. Every day, oy, naunsa di ay. Ang tao, nama kay na side tag yang mga baby boys. Ne, daghan. Ay ay. Isa may namusi ba or siya? Kaya pagka 22 years, ipakaon ba kanila? Kung sa'yo ganahan mo ito, paano ito po? Paano kami mo? Nakasuway na magagipakaon ka niya og hotdog? Kadaghan na. Ay ay. Lami bang hotdog? Lami oy. Asa ang hotdog atong brown o atong buwa? Pula. Samot nag-cheese flavor. Pero nakasuway na nagkakaon og brown. Nakasoy pod. Lami bang brown? Mas lami ang brown. Nga naman. Mas lami ka. Asa ang atong hotdog atong brown o atong buwa? Both. Nakasuway na nagkakaon og hotdog? Di na kay hotdog ay nakaon. Unsa man? Longganisa. Unsa ang hotdog mo gawon atong brown o atong buwa? Puwa o brown. Lami bang brown? Lami ang duha. Pila ka inches imo nagkakaon nga brown? 12. Pinakataas. 12? Oh. Satisfied na ka sa 12? Dili pa. Nakasuway na magagipakaon niya og hotdog? Permi. Asa ang atong hotdog mo nagkakaon atong brown o atong buwa? Ang brown lang kay lami. Lami bang brown? Lami lagi. Usay ganahan nimo? Dako o gamay? Dako. Nganong dako man nganong dako? Palahugot. Di ba magubang imo ha? Dili sa dako ba sad?